Perti na yung hinugas saging yung itanugan. Karon, impas gyud ang minatamis karon kay ni asukar diri dala nako. Sakto kay ni mga patamis akong saging ngalong agon. Wa pagid si ulit. Tagdi kito man hiron kay nag-birthday man to niya gilutuon og pizza. Gihurot na sa amaw. Karon, magtadtad ako. Oy, Dams, good morning. Good morning, good morning. Unsay tirada dire? Say god sa morning nga naabot man ka. Unsa naman taong kalaglago ko diri gud kay mingaw kay dito ba? Pangita ti ka narde ka dire. Nganong gipangita mo sa kunin mo? Kano gigutom na saga? Pag anak gyud Dams, ay sa saan mo lutuon di ay? Tatarong ko ni saging kay monog minatamis. Hinatamis? Lami na Dams, tamis na. Ay naunsa na makalitoy lamian nimo bastrokon oy. Asa makakakitag minatamis nga dili tamis? Dili ba basig pait na ba? Ay namis sabi ako pagkatao no. Wa kita ni asukar. Unsa ni asukar pait ni? Dara ni, natamis gid ay. Natamis Sa ka ni. Dams. Sige, luto na Dams, gid mukaon na ta. Ako yawa na kamandar o murag yung iyahang pagkaon ba? Ay dili ba? Gutom, good nga nakainom-inom ko gabi ba lami kay food trip karon ba? Paano tari manghasol sa kuwasi mong kaon? Dito si mong ginikanan na unsan bataan ni. Sos, why sudan sa balay Dams? Akong giinom ang pangpalit og sudan. Mao na ron. Gusto ka mong kaon? Siyempre, nga unta buting. Ay, tama day nakalimot kog tubig. Unsa man? Gusto ka mong kaon pagkuwag tubig dito ka ustabay. Sige, tubig ra. Kanang tubig. kuan pang kuan sa bawa na. Oh, Sige, ay bili ma. Basta paabot ako ha. okay kita tarong ka po ni Sige, kuan na gininay. dan, adara na dan. Sige sige. Bataan ni kung asa jud ko tuwa kay kaon ra japas. Wow. Yummy. Wow. Yummy. Hastang lamiya kay sa katanan. Kadelisyoso bakul. Oy, hatag be. Wow. Ay salamat humanagid asa ram to si Ulid ganiha raman to. Pre. Oh. Matik ta tubig oh. Gamaya ra pud aning gikuha oy. Lain po kay imo sa buwan unsa om na nimo day sa buwan. Binuang kamay ra magyud na. Sabi kay baling ko sa dinig kay unahon man ipabukal ng kuan ay tubig. Ay banga gyud nimo eh. Asukar mo yung unang pabukalon. Saan na maglutong minatamis day? Magbuot man ka. Naglagot bi ako nimo katong niagi giurot nimong pizza. Na buang na manangil may nunoy kagwangan eh. Ay kagwangan ni ron. Ako pa inahimo kagwangan ning higayon na. Sige, Jose, wa na tayo ilalis-lalis. Ano? Sige na kayo para makakaon na ta. Ikuan, pandara. Butin. Oh. Kaliro. Takang, matik. Oh, tubig. Butang. Ako may kabutangon nimo. Diretso na din eh. Oh, nya dam, sumana na ko gyapon tubig. Unsa na po sunod ni? Ako na bahala li steady na lingkod kisamo kay ka ako na bahala diri. Painiton pa mo kunin tubig ani ba? Ay, ikaw, bala ka. Kanang dapat inagluto ng mga tamis gyud ah. Stila no ako bagi kunho nimo nga ako ni. Diyan na. Kalami gidapak ko ni bata oy. Hi. Dams, kanang wala pa na. Matay, luno na siguro kay nagkaso-aso ng karahay oh. Por duwa gini mo lidoy paabot ba? O sige, pwede na ni lunod. Hastang lamia kay sa katanan. Yummy. Delicioso oy. Wow. O led, gamay lang kulang led. Malata na ning saging. Pabot-abot lang. Lata ra man day kulang ana. Yung gidukdok na nato nagbato day para dali ra malata. Ako pa ni mo led, maghilom nilang kadiraha. Pako na kaning luwag ron. O led, bukal na kay led. Kini, butangan nato ni kasukar. Ha? Bukal na? Aka na.
Anak, gwapo na kay luto na di ay. Na! Asa man ka? Woo! Luto na! Pakon, takani nga nga, magbutang mata ka sukar, luto na. Sabaday na di. Ay, abi na, butangan mo asukar. Paabot, palaputon, prato ni. Gutom naman daw. Samin, may kaon daw. Simuta, simuta. Ah, saging yun siya bay. Saging nyo. Saging yun, minatamis yun. Butangan na ako sukar ha. Gi. Wow. Yummy. Wow. Murag lami naman kayo na bay. Ano, kasi pwede na ito natilawan. Ah, sige, tilaway, kung sakto na bakatamis. Daw. Ah, Wow. tamisa na oy. Mura mag na asukar. Ani mo. Nadi asukar nino, nadi asukar Ano nino. naman asukar, kalimot ko. Ano ko tamis kayo? Paabuta, mahurot na ni, maluto na ni ron. Oh, gi. Mga oras ta. Hotdog yun nato niya. Oh, sige. May ana. Tinitambal ni si imuhang ubir. Kana, tambal sa hangover. Oh, Binuang. Ang tambal sa hangover, kuan, ng pareha ng bulalo. Sinabaw nga karne. Mao na yung makatambal sa kuan, hangover. kung dato ka, pobre man ta, saging-saging rata. Nga mao din pang tambal sa kuan, taka naman ka. Tanawa lang ang sabaw karon. Minatamis, mao na kuan lang na siya, kining kakanin. Mao na kakanin. Kanino, pero paabot sa, kaya hapit na ni maluto. Silaks lang ta. Sige. Oh, luto na lip. Luto na eh. Tiluan sa ako, Bing. Oh, sige, sige. Tiluan sa ako, kay Kaya basig, manghipos ako, kuan Padre. basig dili ni tamis ha. Luwas tong isa. Sige, isa. Siyempre. Hindi ah, mapasok ta. Di lagi na. Abayan! Ami, Adam! Pamay kayo! Pamay na kayo! Napasok ko. Hindi. Bay. Ulit dito. Ano po kayo? Ulit dito. Adam! Ay, Adam, tuloy kayo, Adam! Wala, tuyo ka! Uli ka, ulit dito. Puta ka, ikaw pa yung mga pagkaon, re, ikaw pa yung mga asol. Sakita sa kamot, oy.